Muabot sa 36 ka mga anti-illegal drug operation ang gipahigayon sa Cebu City Police Office o CCPO sa labing wahing simultaneous anti-criminality law enforcement operation o sa CLEO ubos sa pamunuan sa direktor sa CCPO nga si Police Colonel Ireneo Dalugdog. Ang labing wahing sa CLEO sa CCPO gipahigayon gikan niadtong Hunyo 28 ngadto sa 29. Sa 36 ka mga operasyon sa ginadiling drogas, moabot sa 40 ka mga personalidad usab ang nasikop. Sa kinatibuk-an, moabot sa 1,103.88 grams sa gituohang shabu ang nasakmit sa kapulisan nga gibana-banang mobalor sa 8 ka milyon pesos. Labing dako nga operasyon sa kapulisan mao ang operasyon sa City Intelligence Unit o CIU diin usa ka tiyolito kabiso ang nasikop og nakuhaan og moabot sa 605 gramos sa gituohang shabu. Conducted by the City Intelligence Unit, nakakuha sila og 605 grams sa suspect nga nailhang si Julito Kabukal Kabiso few days ago. Sa kampanya sa illegal gambling, moabot usab sa 35 ka police operations ang gilusad sa CCPO nga miresulta sa pagkasikop sa 57 ka mga individual. Moabot usab kapin sa 4,000 pesos ang gituohang bet money ang nasakmit atol sa operasyon. Sa gipahigayong oplan katok sa kapulisan, moabot sa 816 ka operasyon ang nalusad nga miresulta sa pagtahan sa usa ka armas. Mabot usab sa 3 ka mga armas ang nasakmit nga miresulta sa pagkasikop sa 3 ka tawo atol sa kampanya sa kapulisan batok sa loose firearms. Dugang ni Dalugdog nga sa kampanya sa wanted persons, maabot usab sa usa ka gatos og 63 nga operasyon ang nahimo sa kapulisan nga miresulta sa pagkasikop sa 23 ka mga personalidad. A total of 163 manhunt operations were conducted, which resulted to the total of arrest of 23 personalities, 4 most wanted persons, 2 provincial level, 2 municipal level, and 19 other wanted persons. Kini si Zoila Tadem, HNU Com intern alang sa May TV Cebu.